Okay. Preta, brother Roberto. Okay, amen. Okay, so atong ilabay natong study, atong iskutan about sa kitabang authority sa scripture. Okay, authority. Page number 35. Authority sa scripture. Okay. So letter data, letter D, isa yung mabasa. Letter A, number 4. So ato ning iskutan mo ni atong gibiyaan, di ba? Okay, number 4 ta. Brother Jeep. Okay, oh, kana atong i-review gamay, di po tamo pa dayon. Authority na to, ang atong pagsabot sa scripture, ingon ana, ingon ana. Okay, tanong sa akin mura, ang salip dan sa, okay, so ingon ana, no, ang Bible, usa siya ka, importante kayo, kinahanglan ang atong batasan, maong dire. Di ba sabot pamatasan, kumbanan, katuohan, no? Kumplito na. No? Ato pa diyan, naglangkob sa bugtong na kasaligan, kasaligon, masaligong tinubdan sa kahibalo. May tungon sa Diyos o sa Espirituhan ng kinayahan sa tao. O di ba sabot ang ato ang pag-ila o ang ato ang pagtuo, kinahanglan nakasulod gidiri, naagidiri. Hindi pwede mo kawas na ano yung matamang po Diyos-Diyos. Ewa man ang Biblia ng tulong ang Diyos-Diyos. Anong di matamang simple o pista? Kaya lagi ang Bible, wala ng tulong, may tungodana. That's why ang atong pagtuo nakabatay o ayon sa salita ng Diyos. Manang itawag na to sa authority na to. Ang atong pagkinabuhi, mamatasan na to, lifestyle na to, nakaayon diri, nakabatay sa sulat sa Panginoon. Manangin ko sa Bible sa Matthew 7, pag-ibasa ko. Matthew 7, verse 28 to 29. Okay. Matthew 7. Oh. Dito sa Bible. Okay. Mas maayo gid ang Bible mo no tugan. Sige. Matthew 7. Kagayon ang buntag sa diyan nag-ulan, kanan ako nga, hindi na gito mabasa kung gumanan ni. Okay, Juno? Wala, yun. Tunguna nga, naitulog ko na gito. Ibasa ko, 28-29. Sige. Matthew 7, 28-29. Sa pagkaroonan ni Jesus, ang mga tao na matingala sa iyang pagtulungan. 29. Dahil siya sa iyang kaya ang iyang pagtutulog ay inubanan
So ang pagpanudlo ni Kristo inubanan sa otoridad, inubanan sa gahom, inubanan sa gitawag pusing, baka naman gitawag ba o pag duso nga walay alanganin. Away alanganin ang maminaw, di pa maalanganin. Ang maminaw makasabot din eh mo ganin tama. Di na bitaw katagaan pag higayon na. Pwede. Ay. Pwede na bisita. Ay. Buwas. So dili na imo nana pabiyo buwas na ni kami ni talikdan din at imong mga practice pagano. Ay para bay kasalangit. Kuna butay apil diri. Lisod magyanang, mo-appeal ka din niya, appeal po sa langit. Binuang na. Hindi din na. Na-appeal ka din niya, appeal po ka sa langit. Ngayon ang Bible, you cannot serve to master. Hindi man ka pwede nga, duwa ka buk imong amo. Santa ko ninyo? Oh, ang pwede, ang Christian, dili siya duha ang amo, dili siya may mag-espada, may mag- tilapia nga mabuhi as daong tapang. Makita na ito din nga ang luwas, ang mga tao nga iya sa Diyos, ginapog nga niya yung galingon niri, kaya iyang ipalabi ang mga langit ng mga butang. Muna bitaw na yun siya, ang papanulo ni Kristo with authority. With authority. No? Gani kung mo nang mabasa sa Matthew 20:18, nanudlog yapon siya, isa nga, go ye therefore with authority and teach all the nation. Oh, so, sa pagpanudlog ni Kristo, imong makita ang iyang lifestyle sa iyang pagpanudlog with authority. Unang kita po ron, ingon nga mga followers ni Jesus Christ, ato gini-imanso, kanang magbarong kita sa tinuod. Di man ta ingon na perfecto nga tao, pero at least, nagbarog ka sa tinuod, naningkamog ka o pagbarog sa tinuod, lahat na rin nagpasagat. Mauli lang kung siya, luwas na bitaw ka. Eh, saan pa? Inom ka, hindi man yung makatangtang sa kaluwasan. Sayop pa na. Buang ko na ka o respond ka ng benepisyo, pero ang imong responsibility, hindi mo kaya buhaton. Di ba? Nakaroon. Next, yun na sa ubos. Ang otoridad sa pulong sa Diyos mas taas pa kaysa tawhanong tradisyon. Sibuti pa sa butana. Ang otoridad sa pulong sa Diyos mas taas pa kaysa tawhanong tradisyon. Kini mga pista tradisyon na. So ang pulong sa Diyos mas taas. Yeah, buti pa sa but. Dili pwede mo. Kay taas man ang pulong sino kumpir sa tradisyon. So meaning, ang tradisyon nung tamo'y angay mo sumit para sa pulong sa Ginoo. Dili pwede na nga pulong sa Ginoo mo pailalom sa tradisyon. Nakon niyo? Unang kita nga nagbarog sa pulong sa Diyos, di kita mo right on sa mga traditional mga tao. No? Sabi ko di ba sa kutya, ang otoridad sa pulong sa Diyos mas taas pa kaysa tawhanong katradisyon. Pagtulunan sa patuloy sa iglesia, pilisopya o personal nga mga opinion. Taas pa. Minyo, ang iglesia mong God, refer maguna sa simbahan. Karon ang simbahan, ang relihiyon o simbahan, dili man ang pareha. Ang relihiyon o simbahan, lahi na. Ang relihiyon, pwede mo daghan, pero ang simbahan ni Kristo, usaragin na. Di na pwede mo daghan. Usaragin ito ko ni Kristo. Ano mo daghan man daw? Usa ka bukin simbahan nga gitukod. Sa to pa, pagbalik po niya, usa rasat, di na pwede mo daghan. Kung hindaghan man ni karong palibot na to, relihiyon eh, nagtakuban nga simbahan. Masa yung takuban, nagmaskara wa? Maskara. Hmm. Now, tanawa gani ang kuan. Ang Matthew 5:44-43. Siya itong mabasa niya. Muna kung naaga sa simbahan, di ka mupansin sa mga paprograma sa reliyon. Eh, lahi man eh. Lahi man yung reliyon, lahi po ni simbahan.
umni ata sa simbahan. Ang ato din ni abab, ang atong gigamit ni sa simbahan, pulong sa Dios. Ang gigamit sa reliyon, tradisyonal, o ang uban, ng lugit o versikulo sa Biblia para iabonos ilang gusto. Kaman ni Taburon, Pentecostal, sa mana, nasa Bible to, pero sayo to pa sa Old Testament. Pero kung imutan ako sa church era, wala kayo mabasa nga ang simbahan ni Kristo nagsayaw. That's why, may ngunta nga, ang mag-isulat at accurate, tinuod nga simbahan nga nasa bagong tungo na isulat, wala ay baptist. Pero galing lang sa ubang mga baptist karon pulyutin ng utok na mansahan na, nahiluhan na sa gi-injeksyonan na sa mga tawag o gunaho, mga traditional nga mga pamagi. Okay, Matthew 5:43-44. Yes, ay mubasa. Sige, Jeff. So ang relihiyon di ay natudlo na katong imuhang mga kaaway dunti nya katong mga tao nga kuan maayo niyo pagkita ko maayo. Pero ang tinsing ni Kristo lahi maatong niyong kaaway pag-ampong ka mga doon kanila. Oh. Di pasabot, wala yung puti pasabot nga kay nag-aaway man ta. Ining to say, ang gitudlo ni Jesus Christ ana is more on love. Kung kaya ni mo higumaon ni mong kontra, labaw to yung mong kontra, din mo higumaon, kaya ni mo higumaon. Pero sa ato nung panahon, kini ang tudlo ba? Kaya kini magong parisyo. Parisyo may ikatubang diya. Mga tradisyonal o mga tigpakaroon ng non. Itudloan ni Kristo ang iyang doktrina. Doktrina niya nga, ingon anak, expose about love. So that is not opinion of people. It is not opinion of men. But it is the principle, the word of God. No? Okay niya pa. Matthew 15. Oh, Matthew 15:1 nga to sa 9. Oh. Yes, yung mabasa na to liya. Sa iyang mga inyong na ay inyong pa
ari sa pagsayod sa video sa pagtulong sa Diyos para sa inyo ay kalingin pagkong natulungan sa kayong natulungan sa inyo. Mga natin, kakaroon inyo gusto kayo ang iinom sa Diyos na ating kami. Sayas, may tumot kami Diyos. Hiling mga tawana, nagpasiguruhin kanako sa tulong lamang. Kapag nagpagayok at kanako ang ilang kasing-kasing ngayon, walay kapasalanan ang ilang pagsigba kanako. Kay ilang tulo, ingon nga, balaod sa Diyos ang mga tulo na hiling lamang sa tao. Okay, so makita ni mo niya, na ang mga Pariseo nagluol ni Kristo niya isaway niya nganong ang mga apostoles na tinunan ni Kristo di na manginaw ba kay sa una puro kita sila nga ang kinaya mo sa mga pres manginaw gyud usum kaon kay aron nga dili ugaw o mo ni tradisyon sa mga kwan. So, dili, wala na kinalang mahinaw pa ka. Nungas limpyo yung kamot, pwede na kamulang lalong kaon. Murang dili, kay si Estricto, si Kristo mahitungo diha. Pero kini mga Pariseo, grabe ka Estricto, mo nang i-criticize si Kristo. Nang matod pa niya, ng mga opinion ninyo, ng mga tradisyon ninyo, mga patuo-tuo ninyo, ipang kabilin-bilin sa iyong mga katigulangan, ingon si Kristo, nagsimba mo na ko, prulayo ang inyong kasing-kasing. Ya, kawang lang ang inyong pagsimba ka. Muna ingon nga, isang unso pala ka, nindot tanahon, nindot paminahon, ang usa ka grupo, kung wala gani pulong sa Ginoo, kawang gina siya. Kaya ang basihanan di ay sa grupo ni Kristo, kung giunsa nila pag-abide ang pulong sa Ginoo, pulong niya. Monay quality man ang simbahan mo ni nakinanglan og kanang kritikan nito mga sound system na ang importante sa ato ang pulong sa Dios nga ato nadungog ang mensahe nga ato ang nadunggan og atong na-apply sa atong kinabuhi mao nay pinaka importante mo nang ingon ya pagsunod sa tanan nga mga tradisyon kulturanhon nga mga paggawi o mga pagtulunan nga batok sa pulong sa Dios. Kung batok kanina sa pulong sa Ginoo, ikaw mo pili ana asa man ka, dapi ka diri o uyon ka dito. Supak ba ka dito o uyon ka diri? Ano ana? Oh. So mo na ang authority mo na nga kita, wala kita laing gamiton. Sa pagpanudlo nato, Biblia ragyot. Unang gina-encourage kita na magbasa kita Biblia. Kay kung nagbasa ka sa Biblia, meaning giatiman nimo ang imuhang kalag, giatiman nimo ang ato ang imong kalag nga dili magmasakiton. Kay ang pulong sa Ginoo mao man ang priority sa kalag sa taong naluwas. Di ba naluwas ka tungod sa pulong sa Ginoo, nagadungog ka, dawat ka ni Kristo. Okay, next, number 5 ta. So authority man na. Pagkanilamdagan. Oh, illumination. Pagkanilamdagan. Ang atong authority, o sa ganito, scripture. Watay na yung gamiton. Wala kaning New Testament. Ako ninyo hangyota mo. New Testament Bible from Matthew to Revelation. Sa puluhan ang basa. Focus to dia. Ganyan to sa church era. Wala man ba sa Old Testament? Di ba? Karon kay panahon mo ta sa bagong kogod, meaning to say, sa New Testament ta mag-focus. Ano mo ito makasaysaya? Human naman na taga mga propesya, pagkamatay ni Kristo pila ka propesya, kapin sa 5,000 ka propesya sa Old Testament na napulpil. Kaya nga nung mag-focus mo ta dito, ano yung amay panahon sa church era, na niya mga pata nabilong dali. Gani ka, nangahas ka, basa sa Old Testament, okay, kakahuman ng New Testament. Nagtisiti ka, libro, masakulo na nani mo, pagkanindot ni mo nga kinabuhi, mura ka o ka nang itawag na to, mura po kag mga apostol.
Oh. Now, pagka nilamdagan, illumination, illumination, pagsabot sa pagpang pagpalamdag o pagsabot sa misteryo sa wala ang espiritu diha sa pagahom sa mga magtutuo kasamang pagsabot sa kasulatan o sa pagdawat iniingon nga kamatuoran. Siya pwede pasabot ani? Ang pwede pasabot ani ganang pagpasabot ba? Mahitungod pagsabot o pagkahibalo ni mo sa scripture. Okay. Naariya sa 1 Corinthians gani 2, 12 to 14. Sige. Asa ba rin Roberto? Roberto, tingin ang basa sa Episo 1. Ikaw, Jeff, sa 1 Corinthians 2, 12 to 14. Kung Episo 1, 17 to 19, brother. Basa ko no, Jeff, sa 1 Corinthians 2. Si Brother Roberto sa Episo 1, 17. Maya, kita. 1, kapitulo 1, 17 to 19. Oh, 1 Corinthians 2. Oo. Oh. Oh. Wala na to dawata ang espiritu na hindi kalibutan ng kundi ang espiritu na padala sa Diyos aron atong mahibawan ang tanan pinapag sa Diyos. Ah, well, muna to? Okay. So, kung sa'yo gidawat daw na to, kung sa may gidawat daw na to din yung espiritu sa Diyos. Human nga nakadawat ka sa kaluwasan, human nga nakasabot ka sa kaluwasan, naluwas ka, ang espiritu sa Diyos mo ay nadawat ni mo. O kay espiritu man sa Gino, meaning al kontra na o kontra na sa espiritu sa yawa, ris kalibutan. O nang hili na pwede nga ang luwas, mapil-apil pa ng pista niya. Espiritu na sa wakwak, espiritu na sa yawa. Diba? Magkasundo din ang Espiritu siya o Espiritu sa Ginoo. Magkasundo na. Uloy. O bito ng kung luwas bito ko, makita nimo ang miserable na kinabuhi sa mga taong ulipon ni Satanas. Pista dito, uloy kayo, mga bata, tos bukit, maglugsong diha, nagtalibisa yung sipon diha, magkulat-kulat, ang asa sila pa imong asa nga, kisa mo, imbitar niya, lukay diha kayo. Makita na nimo luwas ang mga bata, bigamay mo sila ang buwang. Kanya kung wala ka sa kumaturan, may hanggang okay na to. Pero kung naa ka sa kumaturan, kadawat ka sa Espiritu si Gino, makita nimo nga, sipyata ni mga tawa na, layo rin ba kayo ni? Kung na ni mga trabaho sa ilang balay dito, kung gibiyaan nila kayo din, nangista lang. Nagidamay niya ang mga bata niya. Ano sa'yo, mga bata, doon na sa kilip-kilip mangihi ng libang. Ang kalibang mo man. Kanya lang nga, wakang CR, kaya nanghanap ako dyan. Hindi na sa kilip-kilip. Loo ba? Niya kisa man na ikaw niya makakita na, kato nagkadawat sa Espiritu si Ginoo. Eh ikaw, kung wala ko ka nakalalamdagi mo muna-huna, ngayon naka-okay lang, oy. Normal na. Pero kung nakabatong ka sa kamaturan, manukoy ka nila. Because all of them was already asleep from the spirit of Satan. Satanas may nagwala na. Lima ni muna. Mana ka sa kalugar niya. Nagulat ka may manampit ni mo. Nyaway kaila ka. Muna kay kaila. Pangitaon ni mo. Tagutaguan. So that is practices of the Satan. The spirit of Satan is led to the lost soul. So kita nga nakadawat ana, kita na itong alain, yun, kinakulindi. May lahi matatak. Oh, okay, basa sa imo, brad. So, uno, sa first, sa Ephesians chapter 1, 17 to 19. Kung pinalbang nyo, sa ato, ang lamhanang amahaling lahat. Matagal kung ta kamo kaalam o pagsabot sa mga pagkakalan. Sabi ko,
pagkaganoon pa ang inyong kalabutan. Parang nasay ito kung sa paglaong ng alam ninyo. Itawag ka mo kung parang nasay lang ninyo ang kalabaya sa mga kalabay pag-isahan niya. Okay. Kinang imo makita diha na di kay gahom. Nakadawat ka sa Ginoo na di kay gahom. Mabita usa lang gahom dai. Kanang gahom dili ka madatlag og mga barang. Uusap pa namo hilo-hilo. Kay ang nakadawat ni Jesus Kristo walay makalupi gana. Ako kadagana kong hiloan. Kadagana kong hiloan. Pero wala dyan ko na doble. Kaya na ko'y gahom. Ang gahom na ko, ako si Kristo. Kung nang ingos ko nga, naghat kayo mo gahom, ako ni gahom niya. Kung sa kita, hindi takabalo ka diskubriya na. Mura po tao, way gahom, pero dapat madiskubri ka na kay gahom. Ang inong gahom, gahom, sa balaan ni Espiritu Santo. Hindi ka manutlan ng kilo, hindi ka manutlan ng barang. Una, sa Kristohanon, hindi na tamahadlo ako barang, hindi mo tamutlan. Kanang Kristohanon nga, nagtunauna pa nga, ang manutlan sa barang, ang ating nagbutang-butang pa o gininga, nagtunauna pa mga antinganti. Kusunabre na yung kaluwasan, ya? Lumay-lumay, wala na sa Kristiyan. Kaya atong gawin ako sa Kristo. Tanan atong gibuhat tungod ni Kristo. Nagpagsunod sa mga tupad niya pagkanilamdagan. Tingnan siya niya, nagpasabot nagpasabot sa panglamdag o pagsabot sa misteryo sa balang espiritu niya sa kagahong sa pagkagahong sa mga nagmagtutuo sa samang pagsabot o sa kasulatan o sa pagdawat ni iniingon nga kamatuoran. Hindi man ang laro ang Bible, hindi na pwede na nimo imong i-argumento. Hindi na pwede imong lalison kay wapak ka na himugso sa kalibutan. Na ano man na? Mabito na nga itong kaluwas ang gitugyan na ito sa Ginoo, tanan. Ituot ang naluwas ta sa may unang nataw sa kalibutan ang Ginoo ikaw. Ginoo, ano naman tamusalig sa Ginoo nga wapata sa kalibutan, Ginoo naman siya. Kanya ang iyang ingon, saligi ko, nakain mo'y kaluwasan. O bitaw na'y kaluwasan. Ang uban, nagulat pa sa kamot sa Ginoo, iyang kaluwasan nga ito, gihatag na. Ang muna siya ang pagsabot. Kaya kung hindi ka kasabot, parehara po ka ng mga tao sa nagulat po mo sa iyang kaluwasan. E o pa, nakadawat sa iyang kaluwasan, ang ilang kaluwasan, namatay ka, o sa ka makadawat. So, kriminal lang yun ang Ginoo. Kay part yun sa kausa ka, may baloon na luwas na maka. Pero kini nga itong Ginoo, dili ni kriminal. Gitangaan man ta sa Ginoo kaluwasan buhi pa. O, una, ang pagkanilamdagan, naghatag o gabugaton diya sa number letter A. Diya sa relasyon sa magtutuo na ito kang Kristo, lakit na ang espirituhanong pagkahamtong. Na magka-relasyon si Ginoo. Sa diyan na dawat mo si Kristo, doon na kay relasyon niya. Pangutan na ka ng relasyon yung panin mo ni Kristo karon. Imo ba nang ipagutan na mulalong? Mulalong ganina, basta kabalo na kamutugyan sa imong kinabuhin niya. Ikaw na yun, ikaw na, imo na yung ginaw, ikaw na yun, bahala sa ako. Ang pila kong katuwing dali po yun sa kalibutan, ikaw na ginahibaluan na. Kung unsaon pukunin mo rin sa kalibutan karon, ikaw na po'y nahibaluan na. Ngayon gitawag o total submission sa iyang will. Kasi,
matapugi nga magbuot sa Ginoo. Dapat siya magbuot na to. Kasi siya may hamtong. E dapat kasabot, ana, nga matag Domingo, ang plano sa Diyos itong kinabuhi, ang mapailalong sa saya. Interbe, marirot ito. Pastor, okay, basahon daw nato ni Beck. Duha man yang gihatag Marcos 4:34 o Lucas 24:25. So ikaw kuno ibasa sa Marcos, ikaw basa sa Lucas Padre Roberto 24:45. Oh, Marcos 4:34 onya Lucas 24:45, brad, ikaw mo basa, brad? Oh, sige, brad. Sige. Lucas 24:45. Ole, 45 dia. Ah. Onya gipasabot niya sa kasulatan. Kisa nagpasabot na si Kristo, iyang gipasabot ang mga apostoles. Kaya kamang gisulti ni Kristo nga sa kasulatan nga ang Misaya mamatay lubong banhaw. Yawa pa mga ikasabot ang mga apostoles sana. Bisag ibalik-balik na ni Kristo, wag ni kasabot. Pagkabanhaw na niya, iyang gipasabot sila. Ang kinahanglan ginimahit ka po, nabiyaan ka mong uli na pusulangit. Ipasabot niya ang mga 11 ka-disciple. Una, ang pagpasabot, obligasyon na o katungdanan na sa Kristo ang mo sabot sa Biblia. Dili kay mo argue, mo supak. Okay, tanawa. Ikaw, Marcos 4:34. Wala siya isulti kanila na wala ipaasis sa mga sandingay apan ko ang iyan mga minunan lamang ang kawan niya iyan itag-itag-itaw kanila ng tanahin. Ah, so ang mahitabo na yan eh, pag si Kristo manudlo sa gawas, gamito niya ang mga sumbingay. So sumbingay man at nila luma. Pag sila-sila na diha, iya na yung hubaron. Muna ipasabot ato mapungwaling lahat po ganito ito sa public. Muna siya, muna yung pulukan. So pati pasabot, ang mga disciple mo ay nakasabot. Sa tanang sumbingay, giwali ni Kristo sa una, dilit na ng tao, nakasabot. Ang nakasabot ato niya, katulad yung mga apostol. Mga sumbingay-sumbingay matong yang wali. And that is the way of teaching of Christ during His ministry, during the time that Christ was here on earth, to teach the systematically sa iyang mga disciples. Okay, katulog. Interesting. Okay, pananaw. Ngadto sa kahulugan sa kasulatan. Abi ninyo, kung tinaw na gani ng imong pagsabot sa kasulatan, makita gini mo nga mupokus ka sa New Testament era. Kining New Testament ba? Bagong tugon. Diha kita mo base. Ang teaching na to, ang doktrina na to, na diha. Wala dito sa Old Testament. Ang nasa Old Testament, pwede ito na to lang nga himuon nga lesson, pero dili pwede mahimong doktrina diri sa atong simbahan. Pwede na itong mahimong information, but diri sa simbahan, focus na sa New Testament. Kaya ang New Testament, that is a doctrine man eh. Anang doktrina sa pagkabanhaw? Itudlo rin sa Old Testament. Wala ba yan? Doktrina sa pagkabanhaw? Kisa yung nagtudloan na si Kristo. Doktrina sa doctrines of resurrection, doctrines of rapture, doctrine of separation, doctrine of sanctification. Kadaghan sa New Testament nga doktrina,
ano, wanto man ta dito sa mubantay ta sa adlaw ko pagpahulay, hindi man para sa ato, sa mga Hudiyo man. Ang sanctification, wano ni mo ni gina-practice no, nga mo man ni ginamin nga doktrina sa Bible, 2 Timothy 2:7. Okay, basa. 2 Timothy. Pananaw nga to sa kahulugan sa kasulatan. Kung nakasabot ka sa kahulugan sa kasulatan, lima ni mo ng libro nga, sana ang Old Testament, gitawag sa The Book of Preparation, and then yung Testament, The Book of Manifestation. Mato kag preparation nga naanda ka sa manifestation. Asa man ta? Asa man ta ni? Preparation o manifestation? Tere na ito sa manifestation, kay human naman ang preparation. Di ba? Yung mga tao ron nga, tulibag pa, tuwagya po sa Old Testament. Dili mo kaon o bago. Pero, di ko makaon ng baboy. Pero kaning baboy, kauno na kay karne naman. Kanang baboy, mudagan ba yan na? Paag ba yan na? Kung mudig, may bende mo, kung muna kauno. Di ko na makaon ng baboy. Pero karneng baboy, makaon na. Di mamukaon ng isda nga way himbis. Di ba dito man sa Old Testament mga SDM na pausuan na doon. Sakop ni William Miller, sakop ni Ellen G. White. Nagkuha sila tilapia. Kaya tilapia na may kuhan. Himbis. Himbisan mo lang yapo ni Wag, yapo himbis. Walang dili mao ang ilang pagsabot. Doon na mabasa sa Bible, pero sa Old Testament lang. Kanya kaya waman to, dabo ko preparation man to, kumana man to, yun eh, manifestation naman eh. Walang ngayon ta nga ang Baptist, dating saktuhang doktrina. Pero doon ay mga Baptist karon nga, wala sa kagunik ko. Pastor pagi sa Baptist ko nung si kanang duas katuloy ko, kaya may tabo di ay ang testimony ilang po nung senior pastor luti daw, luti ba, luti butang sa pangalan sa senior pastor nila nakasaman to o pangapit sa pong istorya hato baligi ang luti, di nangawa na sila kuan wala na, so balig sa katuloy ko kaya may mga Baptist po doon na tawag na to mga bumbuang padalaan po sa yawa ang Baptist o mga misyonaryo kung aron sa pag-destroy sa testimony sa Baptist. Pero bisag kung saan nila destroy, nagpabilin ang Baptist nga putli. Kaya di uwa man ang nagbase sa, for example ha, nagkata mong example. For example, ang botelya, basyo, Coca-Cola, Coke, isod lang siya o Pepsi. Masa may tawag ni mana? Ha? Nahin mo ba itong Pepsi itong basyo? Ha? Wala po na, ang Baptist, isudlan ng mga mini ng mga preacher. Wala ko tipa sa butatong yaw nga mag-uba ng ginig Baptist kay isulod ko sa Baptist. Pero nagpabili ng Baptist ng putli sa credibility ni John de Villab, John the Baptist, na puno sa Espiritu Santo. Kining sulod ka demonyo man eh. So mailan ang kalihukan. Pero wala ba't ipasabot nga ang testimony sa Baptist na kubana? Wala. Maningon, ang basyo nga ko, isudlan o Pepsi, o sa may tawagan na, ay nagpabilin nga. Nagpabilin nga ko, ang basyo. Pero isudlan siya o Pepsi. Katong sulod niya mo, ito yung Pepsi. Pero ang katong iyahang basyo nagpabilin nga ko. O man nga ang Baptist, bisag gipadalag mga piki nga mga pastor, luag-luag, kay ang ila pong kinabuhi mo ra pong alanganin sila, di ganin mo sulti nga ang Baptist mo, si Cristo Baptist, di ganin mo sulti anak, mahadong mo sulti, kaya sila mismo dili kumbinsido. E nga nung nagpasilong mga sa Baptist, mahawa ka. Kung asa si Cristo nagpa, sa imong pagsabot, papasamor mo siya, ito pa rito. Ano mag-ari-ari mga sa Baptist, nga di man ikakonvinsido nga si Cristo Baptist? Di ba, klaro ko na na.
ni ata sa baptis kay kumbinsido ta nga si Kristo baptis. Pero wa ta nag-ingon nga baptis makaluwas ha. Si Kristo ang atong manluwas. Pero kay paluwas man ta ni Kristo, iputa pwede magsupasupak niya. Ingon man siya nga way sulukon mo labaw siya nga galon. Si Kristo dito man nagkabautis mo sa baptis at tuputa. Ana ang point na to. So sunod nga panahon at ang tiwason kining paghubad. Saman, okay pa mo? Kasi nalutan na yung dalungan, brad. Wala pa. Okay pa? Masulot pa sa ulo din, ha? Okay? Masulot pa din, ha? Di pa? Ha? Okay, masulot pa. Parehit na. Masulot na din. Pag-ingon mo, kaya na masulot, ha? Basta mo awas na ba? Okay. Paghubad, number 6. Brother Roberto, ikaw basa. Paghubad. Lambigit sa pag-ula sa pag-ugay sa Hermeneutics. Pag nagay hermeneutics, di ka masayo. Nanong daghang mga tibikos talkaroon? Star, lipo, sa kaliya, motor nimo. Lipo, sa kaliya, motor nimo. Nagawin dito, nasa car. Ingay si pastor. Okay. Pag nagay hermeneutics, kasabot ka sa Bible. Nanong Pentecostal, patakal ng yaw-yaw. Born again Christian. O sa manang born again Christian. Pangalan ba na sa simbahan ng ito ko ni Kristo? Dili. O sa manang born again, that is a message of the Church of Jesus Christ. Masahin man na ni Kristo. Dili na pwede pangalan ni mo sa imong grupo. Ngayang ko ni mo born again Christian ka. Hindi mo na mao. Sipiat mana? Oh, tanawa ako sa kingo niya. Naglambigit sa pag-ila sa kahulugan sa Biblikanong teksto sa dihang gisulat kini sa original. Okay, balik ka sa John 3:3. Isang basa. Oh, John 3:3. Example lang ito niya, kini paghubad, nga susaktong na paghubad. Ilimitaw ka ng kumabasa, i-apply na yon. Hindi, namaong, basa-basa, rana. Kung hubad gani ka, meaning istudyuhan ni mo kinsa'y nagsulti. Oh, karon. John 3:3. Oh. Una nga, kuti ba yung ikain eh? Pero kung gusto man taksakto, di tama sa'yo. John 3:3. Sa tingnan ko ikaw, wala'y mapakita ang halingarihan sa Diyos. Gawas kong siya mataw-mataw. Isa nagsulti? Si Kristo. Isa gisultian niya? Si Nicodemus. Isa nagbautismo ni Kristo? Diyan the Baptist. Sa ato pa, ang born again, that is the message from the Baptist. Hindi na pwedeng himunghalan ni mo sa imuhang reliyon. Ah, pwedeng ingalan sa reliyon, hindi na pwedeng himunghalan sa simbahan. Ito po ni Kristo. Buhat sa mga tikus na lisin, ilang ilugit, ilang ilugit, ilang ilugit. Muna, makakatawa ka kung nakabalo ka sa hermeneutics, sa rule of interpretation. Sa mga, yung sa hermeneutics, mao ang, sa mga, hinanas, technical, na pangalan sa gihatag na to sa mga lagda, sa paghubad, tanawa sa mga buhat mo na siyang gitawag o mga saktong paghubad sa Biblia. Oh, for example, yan ang utangan na yun, magpahin mo ni tangkulin, dako kayo,
born again Christian. Kaya naghang po mga tao ito, wala born again Christian, no? Sipiat man na. Dili man na ako'y pangalan sa church ng gitugo ni Kristo. Minsahe na ni Kristo nga ito ni Nicodemo. Dili na pwede mo yung pangalan. Pero kung sige po, gilugit para pagdakop ang mga tao. Ay mao na. Pero pangutana, ang born again Christian ba, pwede bang ipangalan sa simbahan ng ito ni Kristo? Dili. Ano man? Minsahe na ni Kristo nga ito ni Nicodemus, o niya si Kristo, wa pa nagsulti na nagpabautis mo ito ni John the Baptist. Sa ato pa, minsahe na sa Baptist. Dili na pwede mahimungalan sa grupo ang ito ni Kristo. Kung atay Herminio, itong ilara na ito. Ah, di ba? So, ang church is only one, Baptist. Ang religion, pwede mo naghan. Eh, pwede man, mag-invento sa kine-kine. May mali mo yawin, hinatagin mo ha, grupo. Ikaw sa kinatuluan po ka klase sa BTCP. May na po ni Sir Peter, tutukod po sige ha. Really, yun na, sumangin niyo ni Kristo. Hindi mo naghan yun. Kanya, muna yung techniques na yawa. Pero kung gusto nyo ka mukatol sa sakto, si Kristo nagtuko ng simbahan ay muanib na lang ka. Muanib. Sana, muipon, mudawat sa doktrina ng itudlo ni Kristo siya ang simbahan. Hindi kayo mag-invento kagi mo. Mutampo na lang ka dito. Muna yung angay buhaton sa tao. Hindi kayo magtukod yung kaugalingon na grupo. Sige sa mga kapasar ka ka ng mga tao diyan yung itapok-tapok, asam na ni Mudalon. Ngayon mo, kawarami na kimuhin mo, anak. Ngayon mo kayo nga, langit lagi mo. Langit, ikaw gani. Na ikaw mo yung nagpasyog na sa grupo. Ngayon, naitabo ni Abuloy. Ngayon, naitabo ni Spray na kamang grupo din eh. Sumangil ka to ni Kristo. Dapat nung dahilang buhat doon, mapailalo nun sa iglesia nito kung ni Kristo nga baptis. Hili kayo mag-imog ilang kaugaling ng grupo. Ano sa mong tao, no? Di ba? Muna. So, ikon din eh, taposan, maila na kini panahon nga nasulayan na ang lagda o mga prinsipyo sa paghubad nga dako kaayong ikatabang kanato sa pagpangita sa saktong kahulugan sa kasulatan. Mabito na pagbasa, he must be born again. Butang na yun sa karatula. Pago, he must born again. Born again Christian. Sa pagkawasaan na. Pero kung imong tokion, hindi ka pwede mungutang anak kay minsahe rin na ni Kristo dito ni Nicodemus. Kasi si Nicodemus wala man na born again. Natao na sa unod pero wala na usap pagkatao. Minsahe na sa Baptist. Di na minsahe. Di na mahimong ngalan sa simbahan dito ko ni Kristo tao. Una, because of lack of hermeneutics, daghang namugna ng relihiyon. Pero kita nagpabilin nga usar kita simbahan dito ko ni Kristo Baptist. Kung ato na ganyang baptis sa laing grupo, napasabot na, hinghawa siya sa iglesia ng itukod ni Kristo, pagtuan na sa dito sa iglesia, sa relihiyon na hinimustaw. Oh. Pag mahawa gani ka sa baptis, meaning, tuan na ka dito sa relihiyon na hinimustaw. Oh. Anong napabilin ta sa baptis? Kaya nakasabot, matasasakto. Na ang itukod ni Kristo nga simbahan baptis. Tama tayo hermeneutics. Kasagaran sa mga tao saktong hermeneutics nagpabilin sa baptis. Reta, gino, dalaygon kasaway katapusan. Salamat si mong kulong among itunod. I-studyhan ka rin. Bless ang tanan o Diyos nga nakasabot ni ini. Salamat si mong kulong. Dalaygon ka sa mga Jesus. Amen. Okay.